matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlang Huwebes, Petsa 21 ni buwan sa Agosto ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Noni B, ang muhatod sa hanay sa balita sa Alas 7. O karon sa ulang tudling sa ato mga balita, pag-ayo o pag-renovate sa Iligan City Public Library, paspasan. Estado sa mga proyekto sa DPWH sa Iligan, gisusi sa konsiho. Coastal Bypass Road matapos na sa 2035. Sa kauluhan, Pilipinas ug Australia nagpahigayon og naval drill sa West Philippine Sea ilalom sa exercise alon 2025. Presidente Bongbong Marcos gipa-blacklist ang SYMS Construction Trading human madiskubre ang Ghost Flood Control Project sa Baliwag, Bulacan. Korte Suprema gipalig-on ang pagkaabsuelto ni Dato Ahmad ang patuan sa Maguindanao massacre case. Sa gawa sa nasod usa ka agricultural school sa Israel gidaig ang mga Pinoy nga magtutungha. Balita sa kinabuhing Kristohanon, hapit sa 90,000 ka mga Biblia nga gihubad sa 22 ka mga pinulungan gihatag ngadto sa mga disabled children sa duha ka kontinente. Kini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gi-aprobahan na sa Sangguniang Panlungsod ang resolusyon nga giduso ni Konsyal Tomas Derek Xiao, Committee Chairperson on Public Safety and Infrastructure, nga nagtugot sa City Engineer's Office sa pagdisenyo o pag-ayo sa Iligan City Public Library. Kauban niya nga nangusog alang niini si Konsyal King Belmonte, ang Committee Chairperson on Education. Ang mga resolusyon nagtumong sa pagpaayo sa pasilidad sa City Library aron mahatagan og mas maayo nga serbisyo ang mga estudyante, mga magtutudlo ug ang publiko sa kinatibukan. Gipasalig sa Department of Public Works and Highways DPWH nga mahumana ang Agos Bridge sa Barangay Buroon ning tuiga. Giayo ang tulay tungod kay aduna nay mga kadaot gumikan sa kadugayon sa istruktura. Samtang ang Iligan Bukidnon Road Project usab gilaumang nga mahuman sa 2030. Gipaabot usab sa DPWH nga maaprubahan na ang budget sa pagpasuga sa C3 Road. Gipasabot usab sa DPWH nga nalangay ang flood control project sa Mandulog Bridge tungod sa road right of way o budget ini. Sa 60% na ang kahumanan sa Center Isol nga gi-construct sa hinaplanon tibanga highway o gilaumang nga mahuman sa Oktubre 2026. Aduna na usab sila gigahin nga pundo alang sa pag-ayo sa midahili nga bahin sa highway sa Barinaot, Barangay San Roque. Giimbitar ni Konsyal Tomas Derek Xiao ang DPWH sa sesyon sa nakalabay nga adlaw aron masayran ang estado sa mga proyekto sa ahinsa dinhi sa Iligan. Si Konsyal Xiao ang chairman sa Komitiba sa Public Works and Infrastructure sa Konsiho ning Dakbayan sa Iligan. Mahuman
pagtukod ang Coastal Bypass Road sa Iligan sa tuig 2035. Sumala pa sa Department of Public Works and Highways ang Coastal Road Coastal Bypass Road magsugod sa Santa Filomena paingon sa Tuminubo sakop sa Barangay Tomas Cavite. Giduso ni Mayor Frederick Siao nga mahimo kini nga dalan kaniadtong kongresista pa siya aron adunay lain nga kaagian ang mga sakyanan og muluag ang trapiko sa sentro sa syudad. Apan ang DPWH ang nagpundo og magpatuman sa proyekto. Ang proyekto nagkantidad og 14.6 bilyones pesos sa kinatibukan. Apan anam-anam ang paggahin og pag-release sa pundo nini. Ang pagtiwas sa trabaho mag-agad sa pag-release sa pundo una nang gigahinan ang proyekto og 3.57 milyones pesos sa tuig 2024 og nakalabay nga tuig samtang 225 milyones pesos usab ang na-release niadtong 2025. Giklaro sa DPWH nga aduna sila'y gipaabot nga release sa pundo ingon man gasunod sila sa mga plano sa proyekto. Mihatag og update ang Planning Division sa DPWH Region 10 kalabot sa proyekto og uban pang proyekto sa Iligan atol sa sesyon sa konseho sa Iligan sa nakalabay nga adlaw sa imbitasyon og pakisusi ni Konsehal Tomas Derek Siao ang Committee Chairperson sa Public Works and Infrastructure. O karon sa balita sa kauluhan, nagpahigayon ang Philippine Navy o Australian Navy o Joint Naval Exercise sa may habagatang amihanang bahin sa Lubang Island, Mindoro. Niadtong Agosto 19 isip kabahin sa Exercise Alon 2025. Ang pinakadakong edisyon sa naasong pagbansay-bansay sugod dihang kinigisugdan niadtong tuig 2023. Misalmot sa drills ang BRP Jose Rizal og sa Pilipinas og Her Majesty Australian Ship Brisbane sa Australia. Lakip sa mga aktibidad ang pagbalhin sa personnel, anti-submarine operations, night sealing o communications drill sa nga katuyuan nining pakusgan ang interoperability kaandam og kooperasyon sa maritime security sa duha ka nasod. Sumala pa sa Armed Forces of the Philippines ang joint maneuvers ang pamatuod sa lig-on nga defense partnership sa Pilipinas ug Australia ug ang ilahang nagkahiusang tumong nga iduso ang kalinaw o kalig-on sa rehiyon. Kapin sa 3,600 ka mga personel gikan sa Pilipinas, Australia, Estados Unidos ug Canada ang nisalmot sa duha ka simanang pagbansay-bansay sugod Agosto 15 nga mulungtad hangtod sa Agosto 29 sa Palawan ug Luzon. Nahilakip sa live fire exercise, beach assault ug halapad nga airlift. Dungan nini nagpahayag ang Australia sa padayon nga pagsuporta sa Pilipinas luyo sa giatubang nga tensyon nini sa West Philippine Sea. Ilabi na ang nahitabo nga insidente sa banggaan sa duha ka barko sa China samtang gigukod nini ang barko sa Philippine Coast Guard haduol sa Scarborough Shoal. Ipa-blacklist ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang SYMS Construction Trading nga mao'y kontraktor sa flood control project sa Barangay Pil, Baliwag, Bulacan. Sumala pa sa Presidente gawa sa pagpa-blacklist ato bangon usab nini ang mga kaso sa ilalom sa Revised Penal Code sa Republic Act 3019 o Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Pagsiguro pa sa Presidente nga dili niya palabyon ang naasoy nga anomalya o gipa siguro nga suspendihon o kasuhan usab ang tanang opisyal nga nalambigit ini. Ato bangon sumala pa nila ang pagsupak sa Anti-Graft Corrupt Practices Act, malversation of public funds o falsification of public documents. Ana sa 55 milyones pesos ang gibayad sa gobyerno alang sa usa ka concrete river wall project sa Barangay Pil. Apan sa gipahigayong inspeksyon sa Presidente, walay napabarog bisag pader na lamang o bisan usa ka buok haloblak. Dogang pa ni Presidente Marcos nga dili usab nakalista sa flood control project sa Department of Public Works and Highways ang naasoyng proyekto. Gipalig-on sa Korte Suprema ang desisyon ubos sa hukmanan nga nag-absilto kang Dato Ahmad Tato Ampatuan sa kasong murder kalabot sa dugoong Maguindanao Massacre niadtong 2009 nga mikutlo sa kinabuhi sa 58 ka mga tao.
nagsumikad ang kaso sa apilar sa estado nga mi question sa nahauna nga desisyon sa Court of Appeals o Quezon City Regional Trial Court nga nag-absuelto kang Dato Ahmad. Base sa desisyon sa First Division sa Korte Suprema, walay igo nga ebidensya nga nagpakita sa aktual nga partisipasyon o pakigkonsabo ni Dato Ahmad sa krimen, bisan pa kung na mitambong siya sa mga pakigpulong kung asa giplano ang pagpatay o pagpahayag o pag-uyon sa plano. Gipatinaw sa korte nga ang simpleng kasayuran, pag-uyon o suporta sa plano nga dili paigo aron mapasanginlan o kakonsabo kung walay konkretong aksyon o partisipasyon sa krimen. Bisan pa man si Dato Ahmad ang mitambong sa mga pulong o panagtigom, nagpahayag og suporta sa plano, dili siya aktual nga mikuyog sa mismong insidente sa pagpatay. Wala usab sumala pay nagpamatuod nga gihimon niya ang pagpursige sa krimen. Dugang pa sa Korte Suprema nga bisan pa og gipadala niya ang iyang sakop nga si Talimbo Masukat nga nalambigit sa panghitabo, dili pa usab kini paigo nga ebidensyang aron masulti nga apil siya. Sa katapusan gipamugos sa korte nga ang kalabutan niya kang Dato Andal Senior isip iyang umagad na sulod sa provision sa Revised Penal Code nga naghatag og exemption sa tulubagon sa accessory sa krimen kung kini ang pamilya sa nagunang akusado. May namduman nga si Dato Ahmad ang usa sa mga indik alang sa 58 kaihap sa kasong murder kabahin sa Maguindanao Massacre. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gidahig sa usa ka agricultural training center sa nasod sa Israel ang mga magtutungha niini nga mga Pinoy alang sa ilahang kamaayo o kadasig nga magpailalom sa pagbansay. Ang nasoy mga Pinoy ana sa 50 diin nga nipailalom sa 11 ka bulan nga immersive farming program. Katuyuan sa nasoy programa ang dalon ang mga kahibalo sa mga Israeli agriculturist paingon sa agriculture sector sa nasod. Ang nasoy training program gikataho nga nagbansay og 700 ka mga Pinoy matag tuig og mapilian lamang ang mga Pinoy pinagi sa pag-apply sa Israeli Embassy. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohano, duha ka ministry ang naghatag og mga kopya sa Biblia nga moabot sa 87,000 nga gihubad gikan sa 22 ka mga pinulungan sa kontinente sa Asia ug Africa. Ang nasoy mga kopya sa Biblia gihatag alang sa disabled children. Ang nasoy mga organisasyon nga nangulo sa nasoy nga pagpanghatag mao ang Cure International og Biblica. Katuyuan sa pagpanghatag sa nasoy mga kopya mao ang paghatag og libreng kopya sa mga pasyente sa nakadawat og libreng surgical treatment alang sa mga kabatanunan nga adunay pibrika, confibida hydrocephalus o uban pang mga kondisyon. O karon sa kahimtang sa pagmanabala sa dagan sa panahon, ang low pressure area nga nakinimutang sa 705 km sa sidlakang bahin sa Infanta, Quezon, samtang ang hanging habagat paday makaapektar sa Palawan o Mindanao, ang Metro Manila, Bicol Region, Calabarzon, Cagayan, Isabela, Aurora, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Northern Samar, Eastern Samar, Biliran, ubang bahin sa Visayas, Zamboanga Peninsula, Basilan, Tawi-Tawi, Occidental Mindoro, Palawan, ug ubang bahin sa nasod ang makasinati paghapon sa madag-umon nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak ka mga pag-ulan, kinepekto sa extension sa low pressure area, hangin habagat ug localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan, ang kabugnaon ana sa 25 ug ang kainiton mosangko sa 32 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kagana sa alas 5:43 ug mosahop unya sa alas 6:15 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon.
XSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan. Sa balita lokal, Coney Island, sa ato station manager Pastor Ruben Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya, Nonoy B. Magpasalamat ug moingon. Mayang buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.